Inahan sa Dabawenya artist nga si Bree Jonson mipagawas og pahayag batok sa kapulisan. Sumala niya, dili kuno misinterpretation sa proseso sa autopsy ang naitabo o ginapalangan kuno sa kapulisan ang kaso. Ani ang dugang detalye. Mipagula og statement si PNP Chief General Guillermo Eleazar kalabot sa isyu nga ila kunong gipalangay ang kaso sa kontrobersyal nga pagkamatay sa Dabawenya visual artist nga si Bree Jonson. Sumala ni Eleazar nga misinterpretation sa proseso sa autopsy kuno ang rason sa giingong nawalang organs ni Bree. Apan hugot kining gibatukan sa pamilya Jonson, sanglit miscommunication kuno sa kampo sa kapulisan ang nahitabo. May lag. Nilalagyan nila ng lag. For what reason, I don't know. Maybe because I'm sorry to say, they're siding the other camp. It's not right. It's not right. General, be fair. Don't tell us na misinterpret namin. No. You know exactly. I texted you. Giklaro sa inahan ni Bree nga ni adtong October 1 nahatagan na og chain of custody ang NBI. Pamatuod nga nadawat na sa buhatan ang mga ebidensya sa gipahigayong autopsy kay Bree. Anaasab kuno ang presensya sa ilang mga abogado sa pagdawat niini. I just want to clarify yung missing na sinasabi. Missing. Okay, how did it started? Missing was the term na ginamit ng NBI when they opened the body of my daughter on the second autopsy. Because it's missing, it's not there. Missing, when you say missing, the organs were not in the abdominal cavity. Therefore, it's missing. So I don't know ano yung interpretation nila doon. Subling gipadangat ni Dr. Jonson ang isyu kalabot sa droga. Nga mao'y labing gipanawagan niya, luyo sa pagkabot og hustisya alang sa iyang anak. President, yung drug case ni Julian, alam ko na sa DOJ na, pero please, very obvious, ang laki ng kasalanan niya sa Republic of the Philippines. Ito yung Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.